I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. I'm here. Sorry, dagay kayong tao. Maong nalangan ko. Kusuga mo dagang sa oras, Tanadan, aron dili na maimpalso. Come on, let's go kay hapit ang alas 6. Oh, wait. Si Auntie, nanawag. Ha? Oh, hello, Auntie. Hain man mo? Ayaw pa makaglen kay naibaw ko nga nagkuyog mo si Den. Osto ka, Auntie. Hain mo. Pamalit mo diris bay, maghuwat ko. Go. Ako ito bagbi. Oh, niya. Hello ma, unsay problema? Gikinahanglan ako ang imong serbisyo. May lakton ko. I-drive ko. Okay. Why problema ma? Pero hatagilaon ako gamayng higayon nga mahuman ko ning akong gibuhat ma. Kanagunsa man di ay ka. Nagpalit kog mga pagkaon nga akong ipanghatag sa mga tao nga akong giingon nimo nga wa pay mga kaon. Pagkapuniyet, tagyod! Ang wrinkles. Sugod na sagsagbat diha. Bisag wa ka pakigsultihi. Ma, concern lang ko sa imong beauty. Ikaw ang makadaot sa akong beauty. Mau stay away from me. Sure ka? O sa may buot nimo ipasabot ani istorya ha, ma? Nga papahawaon ako nimo dinhi? Ikaw! Kung gusto nimong sabton ang akong gisulti. Oh, ang ako ra gyung pagsabot man no? Wilain, palayason ako nimo. So, unsa pa may gipaabot nimo? Salamat kayo, sir. Salamat kayo, sir. Salamat, sir. Salamat kayo, sir. Salamat, sir. Tabi unan ninyo ha. Hello, ma? Kadugay ba nimo? Hain naman ka. Hey! Asa ba to si Shane? Nagdaling itong traveling bag. Ha? Hain. Tuwa na sunahan, oh. Paspas kayo naglakaw. Shin! Asa ka, uy? Asa ka? Igo lang ako gituman ang imong giingon. Nga ako king sabto na nga tuwidahan. Dire. Time pa, saan mo sa nahitabo? Shin, wa ko makauyon nini ako nakita ha. Nga lupig pa ni mo'y nag-al sa balutan. Mamalik ta sa agi. Ayaw na kuya. Pasagdi na lang ko. Shin, dili ko gusto masuko nimo ha. Patuon ako. Hain na ba ning tawhana? Yan ako. Dugaya ba nimo? Kung sa man lang imong dinalian nga lakaw, mahimubag. Imo lang sana i-postpone ma? No. Kung mao, sultihi ko diretso. Kung nga nung nakitaan ako si Shin nga naglakaw palayo ni Baya, nga nagbit-bit og traveling bag. Akong gipalayas. For what offense? Hasol! Nasayod ka ba siya magibuhat ma? Nga nung wa man? Usa ba ko sa imong pagtanaw? Nayabag na? Nahibaw kagid nga dili ko makaako sa paghunawa na anak. Gikapoy na ko sa iyang kinaiya nga atribidang dako. Maong imo lang siyang ilahog sa mga taong daotan? Unsa? O kisa may nag-ingon ni mo, anak? Ako mismo. Wa kang maghuna-huna. Kung unsa na sitwasyon sa itong kalibutan karon. Ha? Wala ni mo mahuna-huna. Imo lang i-ignore ang kadaghanan sa mga nahitabo karon. Dili ka ba aware sa gidangatan sa mga babaeng batanon nga nahimong biktima sa mga taong luog nga ilang nasugatan sa ilang paglakaw sa daan nga nag-inusara lang? Dili ko gusto mahitabo na ni Shin, ma. Maong ayaw intawag aboga ang ako manghod, ma. Nining baya.
Ayaw gipangitag paagi nga masugamak sa kadaot ang ako igsuon. Kay ako ganang ipaliguro nimo nga kung mahitabo man kana, dili tagi ka pasayloon. Unsa? Naani mo ang tanan akong respeto, ma. Mao ganing ihatag nako nimo ang tanan nimong gusto. Tungod kay mahal ta kay ka. Naana ko ang tanan nimong respeto and please. Ayaw nagkuba pinaagi sa pagpangita og dan aron lang mamatay unya sa dili makatarunganon nga kamatayon ang pinangga sa nako igsuon, ma. Tungod lang kay kulit kay siya para nimo. Please lang. Manglakaw na ta. Not unless mahusay tan ining problema, ma. Kinsabay inahan ining baya. Ikaw, mao nga ipakita nga fair ka. Ang inahan mas sinabuton sa tanang panahon, dili ba? Chen, Tuwa na gaw! Oh. Tuwa na! Bilakaw yun! Wa ko papugong! Chen! What ako? No. No. Chen! Chen, unsa ba? Imo magikong gipagukod, oy? Uy, iko kuya. Dili. Istoryahe sa kuglaon sa ka. Ug asa ka. Nagdaka man sa imong bahag. Mamalik ta sa agi. Di ko. Ayaw kong supaka. Makuyog ko ni magbalik. Pero unya na human atong istorya. Mu-air kong una sa akong side, aron dili mo taas ang istorya. Unya maalkansi ko. Hain na ba ning tawhana nga kadugay bang nabalik? Mupay nagdali ko kay dili ko gustong mapapaabot og tao. Hain na ba ni siya? Yan ako. Kadugay ba nimong nabalik, nak? Nagdali ko. Sino yung Nestor? Mao na tayo mong tawagan? Ikaw ang akong gusto. Okay. Pero, o diyan na ta maglakaw. Human na tong istorya. Bahin sa unsa man. Unsa may problema ni mo ni Shin, ma? Mulayas ko do siya. Mo ba? Mulayas. Kaya mo bang gipalayas? Ay sa ako nang gikaingon kaganiha, gikapoy na ko siyang pagkaatribida. Wala say respeto nako. Dili ba yung anak ako nakita, ma? Kung ang buot ni mo ipasabot, mao ang iyang pagtubag ni mo usahay kung sitahon ni mo siya, wa mo ko'y nakitang bati sa iyang mga katarungan. Kinta, imo siyang gilabanan? Kay mas uyod ka sa iyang kinaiya. Shin is good, ma. Proud gani kay kuan ang manghura tungod kay daghan kaayo ang nakadaig niya. Tungod kay doon na siya prinsipyo. Di man dautan nga mga tarungan ko sa hustong lugar, ma. Taas lagi ka garbo, god. Mao na gadali ra kay ka nga ma-offend kung mutubag na si Sini mo. Pero so far sa kung madunggan ka nang magdebate mo, gibuhat ang ginisin ang husto, ma. Maong ayaw inaana si Shin. Okay? Di na ta maghisgot ana oy. Tana, kay maikog kong mopahuwat og dugay sa akong ika-meet up karon. Unya na. Kung mahusay na mo si Shin. Unsa? Shin! Tuwa na gaw! Unsa? Ibalik na sa gawas! Nasab! No! Del! Del! Shin! Del! Glenn, hay si Del! Asa to siya? Giapas na sa si Shin, auntie. Tinhira na itong bayana. Igon pa ni Del kay milakaw na. Magidag balik din eh. Buwiset! Buwiset! Unsa man ka? Sumay nasud sa imo, oh. Sige naman lang kagsibat-sibat. Sige naman lang kagpagukod ako. Nga nang imam sa kong sige hagukod. Shin. Kinahanglan gitingali kuya. Ikinahanglan amo ni mama ang space. Mas may tingaling hatagan lang una minimugi kayon. Aron makita gyud namo og klaro nga mo kaugalingon. Dili na kinahanglan kung ang matag-usan ninyo makamaulang unta nga mo paubos. Ikaw rin nag-ingon nga nakaila ka na ako. Dili ko moingon nga buutan gid kaayo ko pagkaanak kuya. Pero God knows, kung unsa kadako sa akong respeto sa atong inahan, kay mahal man ako siya. Kung mao, ipakita na nako. Ana, mamauli ta.
Sige naman balik-balik ani. Ayaw isugal ng imong pagkababae pinaagi sa paglatagaw kay kibaw ka kung unsa ka peligro karon panahon na. Dili man ko maglatagaw, kuya. Naaraman ko'y kadaganan nga, amiga. Ayaw paghasol sa ubang mga tao. Kung nagrespeto sa kanako, patoo. Punyeta nga way sama! Soda dali. Soda. Buset! Ma. Stop it. Ano di balik mo na siya? Ha? Palayas-layas ka o niya mo balik na di ay ka? Pagkauwaw ka lang. Ma. Gusto na. Pwede ba? Mahibabag mo kalma ka? Please, sit down. Pagsulti ta. Nalangan ako! Mas malangan ka gyud kung dili ka mohunong anang imong pagyaw-yaw. Pagkaswerte atong akong duha ka mga maguwang nga naglain dahil sa pagpuyo. Human maminyo. Kay dili gid nila masaksihan ang mga bating isina ni Nimbaya. Way gipiling oras. Ma, lisod ba gid kayong sabton kaming imong mga anak? Ano, sayon ra ba kay nimo? Nga masuko na mo. Nga lagi ubang mga tao lagi. Ang ubang mga inahan, sayon ra ba kinala pagpakiguyhoy sa ilang mga anak, bisan pa ato mga klaro giking badluhon. Kami man nagpakita bisan akong respeto nimo. Bisan pa si Shin. Ayaw siya dumtima. Tungod lang kay mga tarungan. Kung wa ka lang yaga-yaga ingano masuko ka man. Please ma, be fair. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!